matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes karon pitsa 16 ning buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa atoy station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunibi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, kawatan nga nabilin ang cellphone sa krimen. Sikop human mibalik sa kalenderya sa hinaplanon. GFPS sa Hingog City gitun-an ang programa og best practices sa God Iligan. Konsehal Abragan gisugyot ang joint session sa LGU Talakag og Iligan aron hisgutan ang boundary dispute sa Limon, Sudan. ICWS wala mibuto pagbalik ang tubo sa Barangay Suarez. Sa kauluhan, Vice President Sara gipanghimakak ang akusasyon ni Madriaga nga adunay mitabang kaniya aron makapasar sa law school. Kanhi Ombudsman Martires gipanghimakak ang sumalapay pagdawat og kwarta gikan sa kampo ni Duterte. Sa gawa sa nasod, OFW nga caregiver sa Amerika in demand tungod sa pagsaka sa mga idaran sa nasod sa Amerika. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon sa Pakistan gitorture o gipatay sa pulis. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nagtingkagol karon sa silda sa kapulisan ng 43 anyos nga lalaki human kay madakpan sa akto nga mibalik sa karinderya ngayang gikawatan dito sa Purok 8, Barangay Hinaplanon ni Dakbayan Siligan. Ang suspek giila nga usa ka residente sa Purok 10, Malay-Balay Konsumpong, Malay-Balay Bukidnon. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon sa Iligan City Police Station 1 samtang busy sa pagsilbi sa karinderya ang biktima. Kalit nga gikuha sa suspek ang iyang cellphone nga ng kantidad og 6,000 pesos. Gilayon nga misibat ang suspek uban sa usa ka kauban sakay sa usa ka itom nga motorsiklo. Apan ang katingadan nga mibalik ang suspek sa karinderya human niya mamatikdan nga nahulog ang iyang kaugalingong cellphone gikan sa iyang bulsa samtang nagpahigayon sa pagpangawat. Samtang gisulayan niya og kuha ang iyang sipi, daling nasikop ang suspek sa niresponde nga pulis uban sa tabang sa mga bystander. Narecover gikan sa suspek ang Redmi nga phone sa biktima nga gigamit kini kon gigamit ini nga itom nga badja nga motorsiklo nga aduna pay plate number nga Q135GE. Sa pagkaron ang suspek anaa sa kustodiya sa Station 1 alang sa pagpasaka og tukmang kaso samtang gipangita pa ang kauban nini nga nakaiskapo. May bisita ang gender focal point system kon GFPS gikan sa Hingog City sa Iligan niadtong Abril 10. Kini aron tun-an ang mga programa og best practices sa gender and development dinhi sa Iligan. Gipaambit sa LGU Iligan ang innovation, estratehiya og malampusong inisyatibo sa syudad sa pagpalambo sa gender responsive governance. Ubos sa liderato ni Mayor Frederick Xiao pinaagi sa GAD office sa pagpangulo ni Rene P. Padilla, head sa GAD.
girepresentar kon gipresentar usab sa JFPS ang mga GAD programs, proyekto ug mga kalampusan sa dakbayan. Pinagi nini na palig-on sa duha ka LGU ang ilaang paningkamot sa pagpausbag sa GAD, planning o implementation, pagpasiugda sa inklusibo o gender responsive nga pagamanan o palig-on sa panagtambayayong tali sa mga syudad. Ang programa gipanguluhan sa City Planning and Development Office uban sa City Mayor's Office, Gender and Development og sa aktibong partisipasyon sa mga miyembro sa JFPS. Gisugyot ni Konsehal Providencio Abragan Jr., Committee Chairperson sa Laws and Good Governance, ang paghimo og joint session tali sa Municipality of Talakag, Provincial Board sa Bukidnon ug LGU Iligan aron hisgutan ang boundary dispute sa duha ka lokal nga unit sa kagamhanan. Buot sa konseho nga tukion ang problema sa boundary sa duha ka LGU tungod sa sitio Limonsudan, Rogongon, diin pareho kini sila nga nag-angkon isip lehitimong tag-iya sa mga lugar. Gitahasan ni Konsehal Abragan si Indigenous People Mandatory Representative Sultan Rinandang Kumunog nga mo representar sa sangguniang panglungsod sa Iligan aron ma-arrange ang oras o lugar diin ipahigayon ang joint session. Wala mibuto pagbalik ang giayo nga tubo sa Barangay Suarez. Sukuhay kini sa gipakatag sa social media. Sumala pa sa Iligan City Water Works System, gipadayon ang leak test o flushing o padayon nga pag-abli sa valve o anam-anam nga pagpasulod sa tubig sa tubo. Naka 20 turns ang Iligan City Water Works System sa pag-abli sa water valve sa System 3. Gipasabot sa ICWS nga gradual o anam-anam ang pag-abli sa tubig kon sa valve diin na matag-adlaw ana sa 5 to 10 turns ang himuong pag-abli sa valve. Kini aron na dili makalitan sa kusog nga presyo sa tubig ang tubo ug malikayan ang subling pag-leak nini. Muhimo usab og leak test ang ICWS, usa ka proseso aron masusi kung aduna pa bay tagas ang tubo. Awhag sa Iligan City Water Works System sa mga apektadong konsumante nga ablihan ang gripo sa panimalay aron malikayan ang airlock nga hinungdan nga dili makagawas ang tubig. Dugang pasabot sa ICWS nga dili dayon makaabot sa mga panimalay ang supply sa tubig tungod kay dili pa hingpit ang pag-abli sa water valve. O karon sa balita sa kauluhan, hugot nga gipanghimakak ni Vice President Sara Duterte ang akusasyon ni Ramil Madriaga nga nagpailang kanhi aid o bagman nga nangayo siya og panabang aron makapasar sa law school. Sa usa ka opisyal nga pahayag kagahapon Miyerkules, Abril 15, gisulti ni Vice President Sara nga ang naaswing claim ang usa lamang kapagpamakak nga nagagikan sa usa ka taong desperado nga nakakasamtangang nakabilanggo tungod sa kasong kidnapping. Gipamugos sa ikaduhang pangulo nga natapos niya ang iyang pagtuon sa balaod sa kaugalingong paningkamot ug wala siya nanginahanglan o tabang sa ubang tao. Gisulti usab ni Vice President Sara nga bisan kanusa wala siya mihangyo bisan kinsang profesor o special accommodation alang sa iyang grado tungod kay minimum requirements lang. Kon minimum requirements sa law school ang dali ra usab nga sumala pa makabot. Gihatagan og katin-awan niya nga pasado siya sa bar exam niadtong 2005 sa unang pagsulay lamang niya sa bulan sa Setyembre sa naaswing tuig, kung asa nakakuha siya og general with average nga 80. Nauna nang gitawag sa kampo ni Duterte nga delusional o pure fiction ang mga pahayag ni Madriaga sa House Justice Committee hearing. Gidugang pa ni Vice President Sara nga ang naaswing mga aligasyon ang kabahin sa pagpaningkamot sa nga daoton ang iyang reputasyon kalabot sa hisgutanan sa impeachment.
Gipanghimakak ni kanhi Ombudsman Samuel Martires ang aligasyon nga midawat siya og kwarta gikan sa mga sakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Migawas ang pahayag human ang testimonya ni Ramil Madriaga sa Kamara niadtong Abril 14 kung asa gisulti niyang naghatod siya og duha ka bag nga adunay sulod nga tag 35 milyones pesos sa parking lot sa Office of the Ombudsman niadtong Disyembre 2022. Sumala pa ni Madriaga ang kwarta ang gikan sumala pa sa kampo ni Duterte o gilambigit usab ang paggamit sa confidential funds sa Office of the Vice President sa ilalom ni Sara Duterte. Ang nasong aligasyon ang kabahin sa investigasyon kalabot sa impeachment case batok kang Vice President Sara Duterte nga gikaingong paspas nga nagasto ang 125 milyones pesos nga confidential funds niadtong 2022. Hugot usab nga gipanghimakak ni Martires ang unsa bang koneksyon sa nasong transaksyon o gipaklaro niini nga walay basyanan ang naasoy mga pasangil. Ang kontrobersyal ang padayon nga gibantayan sa publiko tungod sa implikasyon ini sa integridad sa mga institusyon sa gobyerno o sa kasamtangang proseso sa impeachment batok sa Vice Presidente. O karon sa balita sa gawa sa nasod, in demand sa nasod sa Amerika ang mga overseas sa Filipino workers nga caregiver tungod sa posibilidad nga moabot sa 73 milyon ang mga idaran sa tuig 2030. Gituan nga usa sa 5 ka mga Amerikano ana sa edad nga 65 anyos pataas. Sa kasamtangan, ana pa sa 50 milyon ka mga Amerikano ang ana sa edad nga 65 anyos pasaka. Ang pagdaghan sa nasoing gray population sa nasod nanginahanglan og daghang caregiver aron nga mahatagan og saktong pag-amuma ang mga idaran sa nasod sa Amerika. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon ang napalgang patay sa nasod sa Pakistan human nga gipugos siya nga dalon sa prisuhan tungod sa akusasyon nga kini nang kidnap. Sumala pa sa mga nakasaksi nga ang nasong Kristohanon gituyo nga ipa-roll out og suicide sa iya ang kaso human nga makaplagan nga ang iya ang liog gihiktan og bandana sa electric fan. Nahibaluan nga ang akusasyon batok sa nasong Kristohanon gibayaran nga kaso. Depensa sa pulis nga suicide ang rason kung nganong namatay ang naasoing Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makasinati ang nasod o kainit sa panahon. O walay low pressure, walay bagyo nga nagsigpatan sa Pag-asa. Hinuon makasinati ang ubang bahin sa nasod o madagumon nga kalangitan, ginagmay nga mga pagulan, epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, din sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 22 o ang kainiton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misila kagania sa alas 5:42 og musahop unya sa alas 6:10 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, nonibi. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.